dapat ampingan ninyo ang inyong pagpangalagan. Ampingan ug gunitan ang image of Christ nga gi-reveal sa itong panahon. Dili na kinahanglan magpagahong tas kalibutan. Dili na kinahanglan nga magpagunit pa ka sa espiritu sa kalibutan. Because the perfect bride, mga igsoon, untouchable. Unsa nga untouchable? Ang imong pagka-bride sa sulod, untouchable really? Wala na maguniti sa yawa, wala na maguniti sa discrimination. Because giproteksyon na sa Dios. Pinaagi sa mga prophecy. Ang prophecy dili ma-reveal ni bisan kinsa. Ang mga junction sa kasulatan dili makita ni bisan kinsa tao sa kalibutan. Walay taong makakita nini gawas sa nagtago niini. Ug kana mao si Kristo. Nanaog siya dala niya ang basahong inablihan. Why? Time to reveal the bride. Time to express the bride. Time to express the perfect body of Christ nga maong bride sa panahon. Dili ka nagkinabuhi aron ka maluwas. Walay bride nga nagkinabuhi aron maluwas. Walay bride nga nagkinabuhi aron marapture. Ang bride maigsoon nagkinabuhi tungod kay siya ang bride. Morning on ang prophet, stay with the word. Pabilin lang sa pulong. Unsang pulong nga ang pabilinan? Ang imong position as a bride. Unsaon yung pagpabilin? Paminawa ang mensahe sa panahon. Kaya mo na ang mensahe sa imong pagka-bride. Mao ka na ang the perfect image of God. Wala na itago. Wala baliktad nga mensahe. Wala scramble nga mensahe. Habang ang kalibutan karon, ana sa dakong kaguluyang sa kagutom, sa espirituhanong kagutom, ang bride na naog si Kristo, nagdalag insaktong pagkaon. Adunay Kristo nga nagaatang sa pultahan. Nagatuktok siya. Nagapaabot. Niadtong nangita asa ang nagtuktok. Pagagi, nara ko. Say, praise the Lord. Iyang gihupay, gitagag kalipay. Ang usa ka binilanggo. Iyang gitagag kalipay sa kagawasan. Iyang giayo ang kasing-kasing nga bungkag ug samaran. See? Ang mga luha sa kasakitan, iyang gipahiran sa kalipay. Unsa ka kalipay? Dili time of rapture, dili time of the eternity. Kalipay to reveal and express who you are in the presence of the Lord. See? Time na nga i-reveal ka. Time nga gitugan ka. Time nga gi-express ang bride o ang imong pagka-eternal at tubangan sa Dios.